sa ako makamot. Chapter 1. O karon mga ikalam, giya ang unang anib ng sukilanon nga sinuwato ko sa direksyon ni Francis Iliagues Paris nga naguluhan sa akong mga kamot. Salamat! Salamat kayong tanan akong mga pangga. Salamat kaninyo. Ug dining akong natauhan, daghan kong giandam kaninyo. 5 kahutong kining pagkaon nga akong giandam. Ug sa matag hutong, naay gipaandam na kong inasal nga baboy. Napo kalitson, usa ka litson nga baka, kaldiritang kanding, kinilaw isda, sinukbang isda, ug labaw sa tanan. Doon ako'y papremyo nga giandam alang sa muhalad og sayaw. Ilabi na sa mga batanon nga mga grupo. Tag 20,000 pesos ang palarang mananaog. 15,000 alang sa first runner-up o 10,000 pesos alang sa second runner-up. O doon na sugay giandam para sa ato mga senior citizens. Konti sa tsa-tsa. Ingol man tango. Doon na pa'y premyo. Mao gihapon ang premyo. 20,000 sa champion, 15,000 para sa first runner-up, o 10,000 para sa second runner-up. Apil Miss Priscilla na. Apil Miss Priscilla na ganas. Salamat. Salamat kaninyo. Salamat sab. Salamat kaninyo sa akong mga pangga. Og doon na sa'y mga premyo alang sa mga halad sa abot sa inyong mga uma. Kinsa katong makita nato nga dagko kayo gipanghalad sa mga bunga sa panguma, doon na gyapay premyo. 20,000 pesos! 15,000 pesos o 10,000 pesos. Og doon na'y consolation prizes nga tag 5,000 pesos. Salamat, Don Divorcio. Happy birthday. Salamat, mga pangga. Salamat kayo. Ug alang usab sa atong mag-uuma, doon na ako'y giandam kaninyo nga mga baril. Okay na, nindot na. Apod kamo og mga dagkong baril para kapunduhan sa mga tubig. Salamat, Don Divorcio. Og doon na sa giandam nga tagsa kasakong abuno para kaninyong tanan nga mga mag-uuma. Salamat, Don Divorcio. Salamat. Kunya, doon na sad ko'y parafol nga 20 kabuok motorsiklo para sa ato mga habal-habal driver. Oy, salamat. Og alang sa mga tindira, palista ka mo. Parehistro ka mo. Kay dunay raffles. Dunay 50 kabok tindira nga makadaog og tag 5,000 pesos. Og dunay makadaog og tag 10,000 pesos nga 20 kabuok. Bosa palista ka mo. Karon dayon para sa raffles. Atol ning akong ika-67 anyos nga adlaw na tawhan. Og dunay tag sa kasakong bugas alang ni atong nagparehistro.
Adi ang tubig. Ambi, ambi. Inom tayo, inom. Ambi, Inom. Marcial, Inom. ambi. Oh. Hanggaw ka, Marcial. Bino ang imong gipainom nako. Bino ba? Ay, husa. Huwag ka rin inom. Sawa pa ka musulti sa microphone. Tubig, litse. Away problema. Adi ang tubig. Inom tayo. Ambi. Okay na. Ladwog. Okay na. Go, matunti. Oy, gaw Blackie. Ngano ka nagdali ka man? Pero tinagan ng tao sa mansyon nilang Don Tiburcio. Birthday man ron di ay. Birthday ni Don Tiburcio. Usay labot og birthday niya. Daghang ipakulugaw. Dagko kayo mga premyo. Di na ikatingagaw, oy. Tungod kay sapian man na sila. Ang magparehistro gaw, magkadawat og tag sa kasakong bugas. Mao ba? Oh. Dunay rapol sa mga tindera. 50 kabuok ang makadawat og tag 5,000. Og 20 kabuok ang makadawat og tag 10,000 gaw. May noon. Okay, naninda magkagpagkaon gaw. Apil. Ha? Pagparehistro na yun. Di lang ko gaw Blackie, eh. Di ko mo dawat og kwarta nga gikan sa baba sa Leon. Ha? Gaw Matilde. Ikaw lang kung gusto ka. Apil ko gaw. Apil ko palista, oy. Ha? Apil ko, Blackie apil eh. Kaya doon ay raffles po sa mga motorista ba? Motorsiklo ba? Ha? Motorsiklo ba gaw? 20 kabuok para sa mga habal-habal driver. Okay. Gamit kayo na gaw. Gamit na namang mga habal-habal drivers gaw diri sa atong Isla Calavera. Wagay magpugong ni mo gaw. Gaw, mutana ko ba? Nga namang gitawag manig Isla Calavera. Tungod kay, dili lang di mo mahibaw-an gaw nga manglutaw ang mga kalabira. Oh, it's you, Unsa? Unsa? Huwag nga, sabak na gawi. Sabak binuang na ay, kiat lang agi mo gaw. Mao ka na, Blackie. Ha? Ikaw, dili ka pamandugay din he. Tungod kay gikan ka man sa laing dapit. O kay mianhi ka man gyud din he. Kinahanglan nga magmatngon ka. Aron dili ka mahimong kalabira. Oh, it's you, unsa? Magbantay ka o magmatngon ka ining dapita gaw. Dinhing dapita gaw Blackie. Kinahanglan yun ang tanan nimong pailog o pasensya. O dili yun ka mahimong maghinambog. Kay dinhing dapita, dunay tao o mga tao nga dili gustong malabwan ang ilang hambog. Oh, ay. Uy. Ha? Mau ba? Kiyaw mo ah. Nasa din na din ikaw? Nasa din na din eh? Daghana sila. Og magbantay ka. Gaw. Doon na may duwa ros basketball ba? Blackie, good ko. Gi-pick up ko. Mao ba? Hmm. Kisa may nag-pick up ni mo taon gaw? Kuan, kining Kinsang grupo ha? grupo sa mga habal-habal. Unyaon sa marasang inyong duwa? Exhibition game rin eh. Kaya, painungod ba sa birthday ni Don Tiburcio? Dako kay premyo ini, eh. Unsay ngan sa inyong team? It's the Unsa man na? habal-habal drivers. Ha? Kinsa may kontra ninyo ha? Federico team. Federico team? Oh, Awa na pilde na mudaan. unsa? Paminaw ha. Dako ang premyo nga gianda ni Daddy Tiburcio nini. 50,000 ang budaog ining maong exhibition game. O 25,000 lang ang mapildi.
No, kumbati dari. Okay. Ay, kabalakan niyo rito, Federico. Daog ta. Kinahanglan yun. Kinahanglan yun. Mutanaw ang akong uyab nga si Avelin. Oh, ayun na sa diya, sa bilid ay. O kinahanglan nga mo puntos ko. 10 minus 30 puntos. Sa akong 3 points. Oh, parang kayo, okay kayo. O gang mugwardya na ako, dakingi. Babaki. Piangi. Arreglado, senyorito Federico. Dara complete mo. Salamat. Oh. Dagkua sa streamer of tarpaulin eh. Happy birthday, Don Tiburcio. Among amahan ang maluluyon o matinabangon. Eh, naglinya ang mga tao sa tag-as ng mga lamisa, nangaon, ug na nag-inom pa. Na, mauna ni Ron. Daghana ng hubog, uy. Mga hubog na git. Wala ni. Madiritso na lang ko sa among tindahan ni Nanay Matilde. Hello, Babs. Uy, Ikapat na sa halis mong aping, Babs, eh. Uy, iyay. Oh. Manaman ako hikat mong aping. Ikapas ako sa magugan, eh. Magugan. anak ko, Aray, mabali na akong bukton. pilia ang babae nga mong binastusan, ha? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong soundman Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.